Okay, mayang adlaw mga idol. Kita din nakahatod sa to ang pinalanggang city director mga idol, kuyog sa to ang DRDO mga idol diri sa PRO 7 mga idol. So atong saksihan na lang rin mga idol og unsaon paglupad ning helicopter mga idol. First time na tong nakakita ba og ginani ba nga duol ta sa helicopter bitaw mga idol, sa chopper mga idol ba. Mao ni siya ay PNP chopper de mga idol diri sa PRO 7. So ato na lang ning saksihan mga idol. Ano kita, ato na lang siyang tan-awon og unsaon ni siya pag maniover karon nga makalupad ni siya kuyog sa muang city director Sir Dalugdog. So karon ni andar mga idol, andar na naato diri sa atong giparkingan nga mobile. So ato na ni saksihan, sakay na sila sugod. Nanay na ni kusugang kuan mga idol andar mga idol, tuyok nagmayong palapad. So every now and then mga idol lupad na ni siya. Okay, lupad na ni siya mga idol. So aton lang ning huwaton mga idol nga makalupad. Dara atong mga tropa diri. So dara sila mga idol, kuyog na to kay kita may naka-drive sa to ang city director. Okay, napunitan na nga to mga idol ba kay na blackan ang ilang sakyanan. So ang atong mobile may naka hatod. Okay, mao na yung mobile akong gigamit mga idol. Dara sila mga idol So paduong na siya mulupad. Naa sila pagkasaksihan mga idol kay kuan maron solemn procession ron diri sa para sa Santo Niño mga idol, procession So paduong na mulupad mga idol, nakakusog na ang kuan andar na mulupad na rin mga idol. Wala, nagliwag-liwag ng lubot mga idol kay bor kaluparo na gini siya. Naa naman lang kita dire mga idol. So ato nga ni tan-awon yun nga nusa na siya mulupad. Lupad na mga idol Okay to ra, amping mo mga sirs. So kita na kita nga lupad ng helicopter bagikan sa tuang nimutangan mo. Abog kayo, abog. Abog siya, abog. Ato na mga idol. Tara, atong padakan mga idol. Ato na. Okay, amping mo mga sir. Paabot ra medre, paabot mi nga rin. Okay kayo. So karon mga idol, tugpa na nga atong matugpa na nga atong helicopter na to. So sakay siguro tani. Atong tanawon mga idol amo ni city director ba. Tara mga idol, itugpa na nga mo ang helicopter. Apa dol kay hangin kayo. Hangin kayo di ba? Right. Idol. Okay, may paglanding, may pag-abot. Right. Tara, DRDO na mo mga idol. Dari sa Police Region 7 o kamo ang city director sa Cebu City.